Mga diha, pila ba na mga diha? Ano mas target nila? 100 lang. Ano balik? Dito sa media. Lima ni. Sige ka diha. Paglagay ng ano. Isa man ninyo. Balo ko kung pila mo diha. Ha? Kung sa isa lang ani. Kung sa isa lang. Ay ko ninyo palaguta. Ha? Ay ko ninyo palaguta. Yun sa man ninyo. Ha? Yun sa ninyo. Surrender na lang mo diretso. Ha? Yun sa ninyo. Kaya di yun ni magustuhan kayo sa Ginoo. Sa to, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Sa turo, Ripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Oh. Oh. Gawin sa ninyo. Gawin sa ninyo. Patay ni. Wa na ko pasaylo sa inyo. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Oh, Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Ha? Mga salpais mo! Mga kampon mo ni Satanas! Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Gi! Kisa ka? Elisa? Kisa ka? Lisa? Melissa? Tagasa ka! Tagasa ka! Melissa! Tagasa ka! Ngano kisa kay usay salani? Usay salani. Sulti ko dayon. Ha? Sulti ko dayon. Ha? Sulti ko dayon antes ko masuko. Sa tora ni putinit na pinarutas salvami. Sa tora ni putinit na pinarutas salvami. Usay salani. Usay sala! Wala. Wala sala! Then, kay walay sala, giunsa man ninyo? Giunsa ninyo? Tatyon ta mo. Amo mga kampo ni Satanas. Kunya, pagbuhian ta mo, moingon mo'y patolpo ko ninyo. Ha? Okay. Karon, usay sala ni. Ha? Usay sala ni. Ha? Wala. Ngano man naa ka sa iyang sulod? Giunsa man ninyo? Ha? Giunsa ninyo? Okay. Sato, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvami. Oh. Ha? Oh. Tonto ka ha? Ha? Usay isa lang eh. Giunsa ninyo na eh. Ano na man ka sa sulod? Sige kag wala? Pugutan ta kag Pugutan ta kag Ha? Pugutan ta kag Usay isa lang eh. Sulti ko dayon. Kay buhian ta ka. Ha? Usay sala! Wala. Wala. Sige kag wala ha. Sator. Aripo. Tinit. Opera, Rutas, Salvan. Kasi nagsuguan eh. Si Misa. Elisa. Melissa. Elisa. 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 Pelisa. O sa apelyido nimo Pelisa? Ang gulo. Ha? Anggola? Anggola! O sa isa lang eh. Giunsa ni nimo. Giunsa ni nimo! Ah, gulo ako. Nasuya ka! Patyon ni nimo? Dili. Dili, pagwandaan mo lang. Unya, kung patyon ta ka karon. Ha? Kung patyon ta ka karon, hukman ta ka na diretso, tagtanga na. Kay hukman ta ka. Ha? Tangtangan na tanan, way mabilin. Gamitan ang gamot nimo. Ha? Ha? Tunto mo ha? Mga demonyo mo, mga kampon mo ni Satanas. Unya mo ingon mo nga piki ko, ha? Ipakita ko sa inyo kung unsa ko kapiki. Yatagan ko gahom sa Ginoo aron mo kastigo og mga demonyong katulad ninyo. Ha? Na mo ingon mo piki ko? Okay. Say sala ni. Say sala. Unsay sala? Wala. Oh, wala. Oh, kani. Ha? Patyon ta ka? Kasi nagbuhat ani. Bayad ka wala? Bayad. Kasi nagbuhat. Mamamarang. Sulod. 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 Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, sa Albame. Kinsa ka? Kinsa ka na mamamarang? Kinsa ka? Kinsa ka mamamarang? Lalaki ka. O, kinsa ngalan nimo? Di ka mutugan? Di ka mutugan? Di ka mutugan? Hmm? Di ka mutugan? Ha? Mas powerful ako. Kaya ako, alagad ko sa Ginoo, instrumento ko. Kinsa ka? Kinsa ka nga laki? Kinsa ka nga laki? Kinsa ka nga laki? Bisa ka pa pinakamaayong demonyo sa kalibutan. Bisa ko sa kalibog kapag alam demonyo. Patyon ta ko! Kinsa ka nga laki? Kinsa? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, sa Albami. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, sa Albami. Ha? Ha? Kinsa ka? Kinsa ka? Tugani ko! Hangad! Di ka mo hangad? Di ka mo hangad sa Ginoo? Tugani ko. Ayaw ko pagunit eh. Isulod ta ko. Gunitan mo ko. Gunitan mo. Ang Diyos naman. Oh, gunitan mo. Hangad! Oh, sa ngalan nimo. Sa ngalan nimo. Mamamarang. Sa ngalan nimo. Sa ngalan nimo. Sa ngalan. Tinay. Ha? Tinay. Kinsa? Tinay. Nay? Tinay? Tinay. Tinoy? Taga-asa ka? Unsay apelyido nimo, Tinoy? Unsay apelyido nimo? Gala. Ha? Gala. Agila? Gala. Anggulo? Oh. Ano man, pila man ay bayad ani? Pila ay bayad? Ay, 2000. 2000? O naon mo lang? Pila na imong patay? Wala pa. Wala pa. O nya, kung mamatay ka karon. Ha? Patyon ta ka? Patyon ta ka ha? Tanawa. Hukman ta ka? Tangtanga na tanan. Tangtanga. Tangtanga! Tangtanga! Tangtanga diretso! Dali ah! Dali ah! Tagaan ta kag 2 minutos. Tuntok ka ha? Ha? Igon sa manini mo. Igon sa nini mo. Printe. Nga, parinti day! Parinti day! Parinti day! Ha? Parinti day? Parinti day? Oh! Kana! Oh! Di ka mangayo pa sa ilong? Antes na kapatyon? Sa'yo. Oh, pangayo pa sa ilong. Sa'yo ako ninyo. Kisa may mong pangayo pa sa ilong. Yung bata. Oh, kisa may inana ni. Ha? Isil. Si Michelle? Oh. Tonto mo ha. O niya nag-upload ko ani. Moingon mo nga, piki ko. O karon, piki. Oh. Patyon ta ka ha? Pangayo pa sa ilong. Sa'yo ako ninyo. Ha? Ay, sa ilong kay patyon taman sa kagyapon ro, no? San Imperatriz? Akni Katal. San Imperatriz? Akni Katal. San Imperatriz? Akni Katal. Sukol ka? Sukol ka? Sukol ka? Sukol ka? Buhi na. Buhi ang gamot sa Diyos Amahan. Ha? Taas! Taas! Taas ang gamot. Ulo. Ha? Patyon ka. Ha? Pangtangan ang tanan nimong gitumutang. Hutda na! Patay ang iyang asawa! O iyang mama! Hutda! Uno! Dos! Hutda na! Ha? Ayaw guniti ang gamot sa Diyos Amahan. Ha? Ha? Unya, Kay patay ka man gyapon. Ano mo man gibuhat? Ano mo man gibuhat? Kasuya ko. Usa kay imong gikasuyaan? Unsa imong gikasuyaan? Daghan sila bata. Ngano kay di mo mangitag kwarta? Tanaw nimo, mamatay ka buhi? Ha? Patay. Mamatay. Sigurado gyud nga mamatay ka kay di naman ta kabuhian. Ano? Kung buhian ta mo mga demonyo mo, mudaghan mo. Oh, sige. Kana. Kay mamatay man gyud ka. Oh. Asa man ka karon? Asa ka karon? Akong bukid. Asa ka karon? Lagot sa ka. Hapit ka lang mamatay. Bukid na. Hapit na. Oh. Sige. Kisa tong isa? Kisa tong usa? Si Lisa, ang gulo. Elisa Angulo. Sulod, hapit ka na rin mamatay? Ha? Hapit na mundo mamatay? Oh. Unya, piki ko. Dili. Piki ko. Dili. Oh, kusog ko no. Dili. Why magapildi sa Diyos Amahan no? Oh, kana. Oh, sa tour ripo. Tinit, opera, rutas, salba ni oh. Kana, patay na gyud na. Oh. Don't hold ha. You Satan, don't hold my hand. Ha? Satan, don't hold my hand. Oh. Bubuhat-buhat mo sala. Oh. Oh. Pagtiayon mo. Kaya sa una, Ha? nood lang. Karon patay man ka. Karon patay man gyud ka. Oh. Ganyan ta ka. Ayaw pag-hold sa kamot sa Diyos Aman. Kaya daw samot kag mamatay. Oh. Oh, paningkamot. Sator, aripo, tinit, opera, ruta, salvami. Isog ka ha. Ganahan ko ana. Hangad sa Diyos Amahan. Kay pugutan ka kag ulo. Dugpukon ko na. Huh? Abi nimo buhi ang tapaga. Ay. Wala ko'y buhian nga buhi sa demonyo. Ha? Oh. Ha? Di ka na magkaginawa? No. Ito pa. Guniti diri. Inaan! Guniti diri kay patyon ko ni. Patyon ko ni. Huwag magapugong sa ako. Ayaw, ana lang ha, ana lang. Sabi ninyo magkapangyarihan mo? Ha? Alam mo gamay gahom? Gamitin niyo sa dautan. Oh, kani pagkapinan nato. Ay buhiin na ha? Oh. Patay ka gyud ron. Gabi na nila.